Ma'am, meron ma'am. 80 ma'am. May libreng ahon ng lang. Hey guys, good morning. Ako na pod ni welcome sa channel. Karong buntaga day guys. Ning susi mira sa among basak, hinog naman di ay. Ja, paani day meron. Guys. Na yilo na, ja, labo nga pa kazi uwan ron mag-ani merong adlaw. Ja. Mamalit tay migsudan karon, naghamanda ni gikan tanas basak mo to mislungsod kay mapalit mig suwa para sa mag-ani dani amang basak karon. Kaya guys, nauli na ko sa bahay ning kalit maninog unos. Na, kahit malamang kasaguan og hangin. Sana man amang pinaabis karon na guys, grabing sa kag hangin na. Nah, kalit magabuwan lang namin ang kusigang unos. Padong raman biglang sudon guys kay kasi ginagabis ang mga tao na basak. A few moments later. Ya guys, mga galit kay wala ka nang ilaberag unos. Ya, doon na miglungsod guys kay tagdag suwa. So guys, dahil na merkado para namin yung palitan gas kay marudaghan tag kuanlak ilo ag manok arang mahalan ja naikuan guys tilapia kay ganahan man tong mga bisa tong tilapia kanina mang tilapia amang asinuban may amang apaliton ja guys patunig mangga jamingo paborito ng ja dari pod misa kuan guys bibingka kay napoy arong napoy merinda sulit ni dari. Ja karon guys magdali lagi mig huli kay arang kadaghan mig buhat daghan pa mig labhenan. A few moments later. So guys, dana miss bye. Alangan lagi mang oras guys kay nadugay sa palengke unsa ang naghanap gud ni trabaho ron. Nang prito ag tilapia guys kay hanang asunuban. Ja kay nakalipat lagi mig palitog pitsay naramay tangkong dira sa mangkilid. Na guys, ang sagulag utan guys kay arong lami man ni tilapia butangan mo mga utan. Ja. Same sige kuan request nga mo ko nimo laba. Laba ko na sa guys kay makatabang ko na pud na dari sa bahay. First time na budin ni mo laba. Alam man ning palabhon kay liwaras ug lagi palabhon kay manglaba lagi jud ko si Ja. Ayon lagi pang labanak. Basta kay mabuhat man ako. Isud na ako. Ako ra lagi laba. Di lagi. Ang pas mo na sa imong gamot kita ka ng ugat nimo. Violet gyud na. Ay lagi pang laba ako ra. Dili. Init pa, bugnaw pa, edit pa. Aw nang gamot ta. Ako na. Sama niyo paglaba si allergy mong kamot. Ha? Allergy mong kamot. Di man ko allergy ko nga tao. Guys, saglaba na, limbaroy. Para. Ako ni maglaba guys kay ang kasi halagay na mayroon. Naputi ha, masain mo grot kasi allergy na ha. Gusto ko ni sang makatulinis buhon. Laban ako na magdungag ko sa siya. Anang bilahan na. Sa sanggalat may mga kuanan. Tuntuwa eh. Na isugsag maglaba. Maglaba jud ko siya. Sa allergy lagi nimong gamot dana. Allergy ko allergy. Sige na. Nanginay diha. Luto pa ko. Hindi pa dyan eh. Ang kananing kuko na. Nawan doon tanan. Ano dahil ka mauna ko ka? Ako nito na. Nagpunod ka. Ako makapibuhat. Ako man. Sige. Ano lagi ka? Ikaw wala ka na ako. Maglungag ka. Kamaw na kaglungag de. Di lagi. Di pa ka maglungag? Di. Sige. Unya, lungag ka. Bahalag makabulingit ka ha. Oh. Sige. Sige ah. Pila ka sabon nimong kinahanglaran? Naku. Huy na po! Pila ka buk imong gilaban? Ha? Pila ka buk imong gilaban? Ito na kanina
Oh, sarap na ba ni ha? Yes! Maglaba ka na kilay ng puti ha. Oo. Sige na, kay magluto na ko. What? At, Ako tang dita mo sukot harabi ni mong sabaha ganina pa ka. Kay magluto ko. Luto ko sa mong kuan guys. Mao na ni guys, agahang lutoon karon nga tilapia anja ginataan na hang pangbutangan og gulay. Na ay kuan. Kani kanang mura man ni sa lami og batong katong bitin bitaw guys nga. Anja ang gibutangan og ma'am ni kapalit og kuan guys. Pitsay. Agahang pitsay gahang gibutang kanang tangkong kay nami daghang katong tangkong sa among kilid. Anja mo ni agpanakot. Ang daghang nagpanakot. Kuan ahos og sibuyas og kanang kamatis og ang gibutangan guys og sili. Nga kanang sili bitaw guys nga sa gulay bitaw kanang kuan sa ngalan siliyahang ni siya guys. Da guys diyan na ning bukaw na. Nanadanig ta ng mga utan sa ilam ang ipailam. Diya guys, diyan na wala na pangita ganina ang ipailam magkubasa ko itong panakot o katong tangkay sa tangkong. Diyan na nang ibutang akon guys, iplastar na ang mga pinirito nga tilapia. Ang namiarang humuta. Basta na yung mga panakot tanan humutod guys. Mara ni guys. Diya tantad ang ibutang agdahon dana sa kaktangkong. Diyo guys, madugali ginoo na luoy kay ning tutawin ni ag balag ni dagum jag si Emi nang kuana nakama naglaba. So na guys nang pay na. Dili mo ihanger nak. Ipagpag sa ipagpag. Ipagpag ba sana ijab-jab ba. Kaya na chick na. Oh ana. Hawiri nang baraso sa kamot sa t-shirt. Katunag yun sa kanang paglaba. Pagkamot na baka na allergy. Diya guys, anang ilunod ak kuan dahon sa tangkong. Kay nagaman maluto ni guys. Agamang mga tuwas basak at tura na tuwang mga haddan o paniudto. Kay lazo-lazo man to. Kuan ni guys. Hatod na nila karon guys ang ilang suwa. Atos basak atura sila to mangaon. Dasi lang atos basak guys. Apit naman din mahaman nagilang diabis. Pilaman kakahon ja. Onan guys usuman ko dari guys kay lajo-lajo manis kamarig ni among basak. Akan na sila dari panudto guys. Para sila dari manudto sa kuan basak. Kagad kaning basa ka guys, gamay rin mga tanaman, doon sa rin ni kakahon, kasi babaw taawa ang napanin ni kay good cropping na niya mong tanong mo ron. Diya guys, di na dahil ko makapag-video nila dahil sa ilang pagpanuto guys, kay mobile ko sa bahay mo ulit na ko. Diya guys, so nakaka-video dato sa pagbulod dani sa humay, kay ulit na ko dahil sa kamalig. Mura yung taon niya abot guys, mazulaman ni makapagaling tagaduha daan eh. Do sira kasako guys, kuan pa sa nagbid. Mao na ni mag-abot na to kay gamay ra am kita naman guys kay walo ra man kaluwang. Madul naman ni guys malibre tag pila ka buwan daling ateng abot sa ateng basak. Alsa-alsa ra ko tulog to bilo. Diya guys, mga alit Diya mo rin ang video karon guys. Salamat kado sa inyong kuan. May isang pagsuporta sa mga vlog. Bye bye guys.